Dugay ra nga nangandam ang Sugbo pagdawat og mga langyaw nga turista gikan sa non-visa countries, apil na sa China, Korea ug Japan. Gani sa miaging tuig pa gisugdan sa Kapitolyo ang pakigsabot-sabot sa mga consular officials sa maong tulukan nasud isip pangandam sa pag-abli sa Sugbo alang sa international tourists. Karong miluwat og kamanduan ang Interagency Task Force nga nag-abli pagbalik sa nasud alang sa mga international tourists. Masaligon si Gobernador Gwen Garcia nga makabangon na pag-usab ang turismo sa Sugbo human sa kadaot nga nasinati niini dili lang sa pandemya apan sa bagyong Odette. Nagtigong pag-usab sila si Gobernador Garcia o consul officials sa China, Korea ug Japan niadtong Lunes, Pebrero 7, uban sa mga opisyal sa Department of Tourism, Department of Health, Department of Quarantine, Mactan Cebu International Airport Authority, GMR Megawide Cebu Airport Corporation, mga airline companies, Hotel Resort and Restaurant Association of Cebu ug tour operators aron tukion ang resolusyon sa IATF pagbukas sa turismo sa nasud ngadto sa mga fully vaccinated nga mga turista. Ato sa tigom, gipaybaw sa gobernador nga dawaton sa Sugbo ang mga turista gikan sa non-visa countries. Muluwat siya og bag-ong kamanduan nga maglatid sa protocols nga tumanon sa mga turista nga moabot nganhi sa Sugbo. This involves the very survival of several industries, all tourism related. So, let us make a decision here in Cebu, and I'll take that lead. We allow the entry of foreign nationals coming from visa-free countries issued their proper vaccination cards. These all have QR codes anyway, which may be validated by the database of the country of origin. I will invoke the General Welfare Clause, where it is my responsibility to uphold the general welfare of the tourism industry and other tourist-related industries that now is in a pandemic, severely and acutely and critically affected. So hotels right now are running 5-10% occupancy. What's going to happen next? We will start letting go people again. Because even with the domestic right now, they are traveling, but it is not enough to survive. We cannot survive. The only way to save us is to have vaccination. Now, if we're going to go with so many documentations and everything, we will be left behind. Agig suporta sa gobernador, nagplano ang airline operators nga dungagan ang ilang direct flights gikan sa Japan, Korea ug Middle East. Ang maong kalambuan gikalipay usab sa Consuls General kinsa personal nga gimbitar sa gobernador sa pagsalmot sa coral replanting sa Pescador Islands sa lungsod sa Mualboal unya sa Pebrero 26. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.